dito sa imuha higala. Aduna ko'y pangutana sa imuha. Kung pananglit moabot sa imuha ang kamatayon, nakabalo na ba ka kung asa ka padulong? Inani ni higala. Sa atong palibot karon dili na tago nga ang mga tao nagkamatay sa lain-lain nga mga klase nga kamatayon. Naay na disgrasya, naapoy namatay sa sakit, naapoy namatay kay natulog, naapoy napasatiyan na natanggal na, giburos pa natanggal na. Sa ato pa, ang kamatayon moabot gid siya sa takna nga wala nato damha. Karon higala mao kini. Ang kamatuoran nagsulti. Kining Biblia usa kini siya ka kamatuoran. Nagsulti siya. Ipadala kini sa Ginoo aron nga ang tawo makaibalo. Inaani ni siya higala. Kun dinhi sa kalibutan kung makahimo ta og salaon, matubang ta sa hukom. Ug sa diha sa hukmanan, ikaw pagahukman, abrihan ang mga libro sa huwis. Ug unya dito sentensyahan ka sa sala nga imong nahimo. Samang paagi gihapon ana higala ang ato ang kinabuhi diri sa kalibutan. Human ta mamatay, kita moatubang ta sa hukom. Dinhi sa kalibutan nga atong gipuy-an, dili na bag-o sa ato nga istorya nga nakadungog ta nga naay impierno, naay inferno, ang uban imperno. Abisag unsaon na siya pag-pronounce, basta inferno. Ang but ipasabot niya kasakit nga walay katapusan. Ang inferno mo'y kasakit nga wala gyoy ikatumbas diri sa kalibutan. Kumbaga inaana siya nga pagkaistorya. Kung sakit man ang kanser, sakit man ang ngipo, no, kanig ngipo, no, sakit, o kanipong mga nakasakit, no, inana ang realidad. Pero sa kanser wako ka-experience, pero ngipo ang panganak naka-experience ko na sakit yun na siya. Kung ka na pong hilanat po nga grabe gyud ka nang walay pagkahuwas ba, grabe nga hilanat kaya naaday kay mo tubo, nakaagi po ko na grabe gyud ka sakit. Pero sultihan ta kahigala, ang Biblia nagsulti nga kung unsa man ang mga kasakitan nga imong maagian dinhi sa kalibutan, bisan pag cancer man na o sakit man pud na nga sa dughan, dili na siya ego ika-compare kanang sakit sa dughan. But ako ipasabot mga higala, kung dalaga ka o ulitaw ka, uyab ba, uyab imong uyab nang uyab buglain sa masakitan kay nana babot na ako ipasabot na intudlo ko sa dughan. O sa hipod ka minyo nga ang lalaki nangabit or ang babae nangabit ano kanang ikaw ba ang kumbaga ikaw ang hulagway sa lupigan, sakit pud na siya, no. Pero kanang ang but na kung ipasabot is mo kini ang kasakit, mo kini ang kasakit nga akong gisgutan. Kung ato na siyang itutan, kasakit sa gugma, kasakit sa kanang mga sakit sa atong lawas, unsa nga klase nga sakit, kung itutal daw na siya tanan, ingon sa Biblia, dili ika-compare sa kasakit nga imong haon yang antuson dito sa ikaduhang kinabuhi. Ang kaparat pagyud ani is mao ni, ang kasakit nga antuson sa ikaduhang kinabuhi wala nay katapusan. Kung diri sa kalibutan nga atong gipuy-an, kung masakit man ta, naa siya katapusan, no? Kung grabe na gid ka sakit, nya namatay ka, o di natapos na ang sakit sa kalibutan, kay namatay naman ka. So moingon na dayon ang ato ang mga buhi nga salamat ni pahuway na siya, na sakit unta, mingaw unta, pero kay nakapahuway naman siya, so malipay na lang tay nga na, no. Pero ang kamatuoran nagsulti higala, nakapahuway ang usa ka tawo kung naa siya sa dapit nga walay kasakitan. Pero kung naa siya sa dapit nga walay kalipay bisan gamay kay puros kasakitan, na samot gyud ang iyang pag-antos. So mo nay luoy kayo higala, ug mo punay ako ang itakol sa imuha karon. Kung pananglit kadto sila nangamatay naman tuno, kung kita na pod, kung ikaw na pod ang moatubang ni ana nga kamatayon, ingon ang Biblia na atay hukom. Hukman ta sa nagbuhat nato, hukman ta, abrihan ang libro, tan-awon ta
kung asa ka sa duha ka lugar mo paingon. Ug kanang libro nga abrihan diha, unang libro nga abrihan. Gitawag na siya libro sa kinabuhi. Kanang libro sa kinabuhi, gisulat diha ang imuhang pangalan. Ug ang pagpasulat sa pangalan higala, dili kay kung patay na ka aya pa ka magpalista. Dili. Kung dili karon nga buhi pa ka, karon ka magpalista. Pareha ba sa mo eskwela ka? Di ba kung mo eskwela ka, magpa-enroll man kadaan? Pag-enroll nimo, pagka tingklase aya pa ka eskwela, no? Ang atong kinabuhi sadyang mamatay pug ka. Dapat ang imong pangalan before ka mamatay nalista pa kadaan dito sa libro. Ibali na register na kadaan. Kay kung moabot na sa imo ang kamatayon, syempre tuan na dito ang imong listahan. So, adto nakapadulong sa lugar nga imuhang adtuan, ana ba? So kumbaga, inani ni. Kung gusto ka nga matapos ang imong pag-antos dinhi sa kalibutan, kung wala man pug ka nag-antos karon, wa ka nagproblema karon, matapos magyapon imong kinabuhi. Kay wa may gipili, malipayon ka, mamatay man pug ka, na magaling matay magngisi. Ug magul-anon sad ka, mamatay sad ka. Na kay sakit mamatay ka, ug wa kay sakit mamatay ka. So puta koy pasabot. Kung gusto ka nga dili ka mag-antos sa ikaduhang kinabuhi, dapat karong buhi pa ka, magpalista na kang daan sa libro. Kay once nga nalista ka dito sa libro, dili na gyud ka mag-antos dito sa inferno. Ang inferno, kumpos na siya sa tulo ka mga elemento. Kalayo nga di mapalong, ulod nga dili mamatay ug asupre. Ang tao nga wala malista ni adto nga libro, ilabay didto. So kung ilabay ka sa kalayo, dili gyud ka malipay. Ngano man, masakitan man gani kag mapasok. Pamatuod ana, niya ko'y pasuo. Dili kalikayan mapasok kita sa abuhan, labi nagbisaya kayo atong abuhan. Sakit uy. Isa ka simana nako ni nga yantos karon may na lang kay nalaya na ang iyang pasok. Higala, dili tudlo nimo ang pasuon, dili po ning bukton. Tibuok lawas nimo puniton ug ilabay dito sa kalayo. Shoot gyud ka dito higala. Kunya sulod sa kalayo di mapalong. Kini akong abuhan napalong man. Napasok gani sa kadyo tragani kay sakit pasok jud siya. Pero ang inferno higala grabe gyud. Dili siya mapalong. Once nga tuwa ka dito, manang gitawag siya eternal condemnation. Kay wala gyud katapusan nga kasakit dito. Mauna higala ang hinungdan ngano nga gipadala sa Dios Amahan nga si Jehovah ang iyang bugtong anak diri sa kalibutan nga si Jesus Christ. Kay ang inferno higala dili na to siya pwede takloban, dili na pwede palungon kay gihimo to sa Ginoo, eternal man to. Kay gihimo to sa Ginoo dili para sa tao kundi para sa yawa ug sa iyang mga anghel. Kaso kitang tao nga mga inosente nga hinimo sa Ginoo, giangin ba sa yawa? Giangin muna nga pag-angin niya sa tao, kita pud makalabay na dito sa inferno. Ug nakita sa Dios nga wala gyud taon, luoy gid kaayo iyang binuhat kay nga biktima man gyud ta sa yawa. Wala man siya naghimog laing tao, si Adan ra mag si Eva didto ra man gyud tagikan. Higala itumon man ka, puti man ka, brown, dark brown. Igsuon ra gyud tang tanan, lain-lain na tag apelyido. Kay isa ra gyud atong ginikanan si Adan ra gyud si Eva. Unya dito man misulod ang sala. So ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios ingon sa Biblia. So buti pa sabot tanan ta nakasala, dili ta makasulod sa langit kay ang Dios nagpuyo sa langit. Unya nahimulag man ka, nahimulag ko. So asa man dita padulong nga nabulag man ta sa Dios, di syempre inferno. Karon higala ikaw nga buhi karon, nagaginhawa karon, nagatan-aw aning akong video karon. Ni akong video nga gi sulti sa imuha karon.
ikaw ang naapay kahigayunan sa pagpili sa imuhang eternidad. Nga magpalista ka, daan karon mintras buhi ka, kay moabot sa imo ang kamatayon sa adlaw nga wala nimo hibalua. Moabot sa ato ang kamatayon sa adlaw nga wala gyud nato dahuma, wa ta kabalog unsa nga kamatayon atong atubangon. Ingon sa Hebrehanon 9:27, as it is appointed unto man once to die, and after this the judgment. Buot ipasabot, gimbutan nga ang matag usa ka tawo sa ato pa matag usa gyud ha. Gimbutan nga mamatay sa makausa lamang. So di gyud ka mudunar diri sa kalibutan, ug human ni ana mao ang hukom. Higala kining kalibutan nga atong gipuy-an tunawon man gihapon ni pag-abot sa panahon sa katapusan. Usa di gyud ka mulungtad diri sa kalibutan, mamatay gyud ka. Mudawat man kag sa dili. Mo sugot man kag sa dili, mamatay gyud ka, mamatay gyud ta. Busa mianhi si Jesus Christ sa kalibutan, gipadala siya sa iyahang God the Father nga si Jehovah. Wala si Jesus, igsuon siya ra isa. Pero gisacrifice ni God the Father ang iyang only son tungod sa iyang dakong gugma, kay nakita niya nga wala man gyud lain nga kanang sumpa. Walay lain nga sumpa nga dili ka malabay sa inferno. Ang dugo lang gyud sa iyang bililhon nga anak nga si Jesus Christ. Kay si Jesus Christ ang iyang dugo walay sala. Gikan siya sa langit, nagpakatao siya kang Maria, pero dili but ipasabot nga tungod kay niagi siya kang Maria na siya dugo ni Maria. Wala. Ang bata na siya kaugalingon nga dugo. Og si Jesus, balaan siya, dili siya hinimo sa tao kundi lalang siya sa balang espiritu. Busa ang iyang dugo wala gyud gamay nga lama sa sala. Ug katong dugo maura gyud to ang makahuga sa tanan natong sala. Siya ang dugo nga makasumpa sa ato ang kanang silot sa inferno nga dili ta malabay didto. Higala akong isbon pagpangutana, kung moabot sa imo ang kamatayon nga ikaw na pod, nakasiguro ba ka nga nalista na imong pangalan ni adto nga libro? Kay kung panahon nga mamatay ka, abrihon tong libro ha, og ingon sa Pinadayag 20:15, ingon niya, whosoever shall not found written in the book of life shall cast into the lake of fire. Unsay buti pasabot, bisan kinsang pangalan nga dili makaplagan nga nahisulat atong libro sa kinabuhi, siya puniton og itambog dito sa linaw nga kalayo. Higala na ay anghel nga dako nga mo punit sa imuha, bisan pagkabalo ka mga rati, kabalo pa ka kanang mugamit og mga armas, mamatay ka wala man kay madalang armas, nya bisan pag makabalo ka mga rati, bisan pag makadala kag armas, wala gyud kay mahimo sa anghel. Kay umiyon gani tag puniton sa ato padako kaayo siya. Ikaw usara di ay ka kagamay nga nganong puniton man ka, maghisgod gani tag puniton, gamating gyud kaayo ka, dako gyud tong mopunit. Unsaon man nimo pag panagang puniton daw ka og ilabay ka. So unsaon man nimo manggunit ka, di gyud ka kagunit. Basin og hakopon ba ka, unsaon ba basta ilabay daw. Bisag kinsang pangalan nga dili makaplagan nga masulat dito sa basahon sa kinabuhi, siya puniton og itambog dito sa linaw nga kalayo. Tataw kayo ang Biblia higala. Puniton ka og ilabay, dili ka paluksohon, puniton. Higala isa ra gyud ang ipsot nga dili ka mapunit sa anghel og malabay sa inferno. Ipalista daan karon imong ngalan sa basahon. Kay dili pwede nga pagkamatay nimo ay pa kami, Lord, ilista raw ko palihog sa basahon sa kinabuhi. No. Pagkahuman nimo kamatay, hukman na ka. Sa ato pa ulahin na ang tanan. Ulahin na. Dili na ka pwede malista sa langit, kay ulahin na. Kay ang paglista karon nga buhi ka. Asa man na nato basa, sister? Nasa ikaduhang Korinto 6:2 ingon niya, tan-awa karon ang adlaw sa kaluwasan. Unsay buti pasabot, dili na adlaw nga unsa nga adlaw kun dili buti pasabot. Karon nga nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, karon dayon, karon mao na ni nga nakadungog ka, karon na ang adlaw sa imong kaluwasan, dili ayha og mamatay ka. Kung mamatay ka, ulahin na, higala, ulahin na. Karon nakadungog ka sa pulong sa Ginoo. Si Jesus Christ nagpakamatay sa cross aron tubuson ka, aron tubuson ko. Ako nagpalista nako sa akong ngalan kaniadto pa. Akong pagpalista January 7, 1989. Nagpalista nako sa libro sa kinabuhi. Hangtod karon naa pa ko gihapon sa libro. Kay dili man to siya mairis.
So kung kanus apa ko kuhaon sa Ginoo, sigurado na kung sa langit kay tuan na dito gilista akong pangalan ingon sa Ginoo niya, dili na to siya irison. Di ito siya irison, dili mo iris ang Ginoo. Gawas kung i-renounce nimo ang imong pagtuo. Pero kung dili nimo i-renounce, kung pagdawat nimo ni dawat gyud ka kinasing-kasing, di ito siya irison. So buhi pa man ko karon nagsulti ko sa imuha aron malista pod ka. Kay ako padulong ko sa langit kung kanus ako kuhaon sa Ginoo, unta makita ta ka. Unta makita ta ka dito, dili ta ka makita sa inferno, kay ang inferno grabe kapait dito. Ayaw pag adto dito higala, hangyo unta ka. Andama ang imong kinabuhi, luyo ni ining kinabuhi karon. Ug karon lang ka makaandam, dili kung patay ka na. Dawata si Kristo aron malista ang imong pangalan. Mao na iyahang pulong. So kung gusto ka nga malista ang imong pangalan sa maong basahon sa kinabuhi, sunda kining maong pag-ampo. Hangyoon ta ka pagduko sa imong ulo, piyong sa imong mata, sunda ning mubo nga pag-ampo. Ug isipa nga ikaw gyud ang nag-ampo sa Ginoo aron malista ang imong pangalan, dili ang ako kay nalista nako ang imong pangalan. Sige higala, mag-ampo ta. Ginoong Hesus, salamat sa imong gugma. Pasaylo ako sa tanan na akong mga sala. Dawaton ta ka, sulod karon sa akong kasing-kasing, ug luwasa ako. Sa ngalan ni Hesus, amen. Higala, ingon sa Ginoo, ikaw ba nga nisunod sa akong pag-ampo karon, nga nag-isip nga ikaw ang nag-ampo sa Ginoo, kay imo ra man lang kung giya? Ingon siya, ang imong pangalan gisulat na sa basahon sa kinabuhi. Muna iyang giingon sa Luke 10:20. Ug ikaw buhi pa, pero nakarestro na ka sa langit. So kung moabot man sa imo ang kamatayon sa bisan unsang oras, ayaw ka balaka. Kay ingon sa Ginoo, siya nga nagtuo kang sa anak sa Dios, dili na hinukman sa silot. Sa ato pa, ikaw nga nagtuo nga midawat man sa kang Jesus Christ nga manluluwas, dili na ka ma-inferno. Moy buti pasabot. Kung dili nakalatas na kagikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, so nakalatas ka sa inferno ngadto sa langit. Pinaagi kang Jesus Christ, kay imo siyang gidawat. So dili na ka ma-inferno higala, kay imo siyang gidawat, imo ngalan gisulat na, ug ingon niya gisiliyuhan ang imuhang kasing-kasing sa ihang balaang espiritu. Ug dugang pa nga kanang saad niya higala, makita na to sa Juan 10:28. Ingon niya, ikaw ba nga nagdawat sa Ginoo, ingon siya, ug ako kining ako ang wedding ring, ako ning hatag nga example sa imo aron masabtan nimo, ihulagway nako ba. Ingani ingon ang Ginoo, ingon siya, ug ako naghatag kanila sa kinabuhing dayon. Ikaw nga midawat sa Ginoo, gihatagan daw kanyang kinabuhing dayon. Ug sila dili gayud malaglag. Ikaw nga nagdawat sa Ginoo, dili na ma-inferno. Ug walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Kamot ni Jesus, ikaw ning singsing. Kamot ni Jesus, wa daw makaagaw kanimo gikan si ang kamot. Gigunitan ka ni Jesus sa dihang midawat kaniya. Higala, dili na ka ma-inferno. Kay gigunitan ka ni Jesus sa dihang imo siyang dawaton sa imong kasing-kasing imong manlulas. Og ingon niya, kay ang akong amahan nga naghatag kanila, ngari kanako dako sa tanan. Si Jehovah, ang papa ni Jesus, dako sa tanan. Siya ang naghimo sa universe, siya ang naghimo sa tanang butang. Og ingon niya, og walay makaagaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. So duha ka kamot ang naggunit nimo higala sa ding midawat ka kang Jesus. Gigunitan ka ni Jesus, gigunitan pug ka sa Dios amahan. Subot ipasabot higala, buhi man ka karon, pero luwas gyud ka higala. Munay tawag ana, luwas gyud ka. Sumuabot man sa imong kamatayon, dili og dili na gyud ka ma-inferno, kay eternal life ang gihatag sa Ginoo sa imuha. Kinabuhi nga walay katapusan niya, naa ka sa kamot sa Dios. Busa sa panahon nga mag-uol ka o maghilak ka o unsa man nga klase nga problema nga imuhang atubangon, sangpita lang siya. Kay naa siya nakasulod sa imong kasing-kasing, duol ra kaayo siya sa imuhang baba. Gihangyo kaniya sa panahon nga nahimo kaniyang anak, musangpit kaniya. Unsa man ang gusto nimo sa imuhang kinabuhi, pwede ka musangpit niya. Kay ngano man gihatagan ka og katungod nga mahimong anak sa Dios. Ingon sa Juan 1:12, apan sa tanang midawat kaniya, ikaw man midawat man kaniya. Sa tanang mituo sa iyang ngalan, ikaw man nagtuo busa midawat ka.
kanila naghatag silang katungod sa pagkahimong anak sa Dios. Ikaw kay nagdawat ka sa Ginoo gihatagan kag katungod nga anak sa Dios. So karon ang imong tawag anak ka sa Dios, ug kay anak ka sa Dios, isa ka nga iyang balikan panahon nga mo balik siya diri sa kalibutan, o panahon nga mamatay ka dalhon gyud kaniya sa langit kay taga didto siya. So kanang Holy Spirit nga nakasilyo sa imong kasing-kasing mao na ugma mo witness sa imo dito sa God the Father nga ikaw anak gyud sa Dios. So salamat sa panahon nga imong gihatag higala. Kini ang imuha nga igsuon bon.